Dili siya mutuo og kalinaw. Wa siya'y kasing-kasing. Wa siya'y gugma ug kaluoy. Mataglihok mao ang kabangis o katalagman. Gitina ang mga ngipon sa espisong dugo. Usa siya kay mortal. Wa siya katapusan kay gikulit nga way kamatayon. Mapait nga tunglo ang kanunay giampo. Awanan kung daan ang imong pagalaktan o gimayaon ka sa imong katawan kay ikaw ang maghari sa tibuok kalibutan. Ang iyang komunyon mao ang kamatayon. Ang iyang giludhan o giampuan mao ang hari sa infierno. Serafim! Niya ang gitagana ko nimong gingarian. Buutan ka na kong alaga. O gikahimutan ko ikaw. Dili! Dili! Serafim! Ang pagpaulipon, ang pagkamatngond, ang paglimod ug ang pagsubat. Nasayod ako sa imong gibuhat. Og nasayod usab ko nga gidungog kang buhi bisan tuod patay ka na. Busa pagmatao pagligon, kay nakita ko ikaw nga dili pa hingpit sa atubangan sa akong Dios. Serafim! Ang pagbasol, ang paghinulsol, ug ang matuod nga hagit. Panahon na! Nalaglago na naghimo og kadaot sa kalibutan! Sinuwat ni Fermin Cullantes Gomez, spinner Nelson Tandano, technician Achilles Hisemb, ubos direksyon ni Algin Nabakita. Dalit sa RGMA Super Radio Production Center. Naiubos ang akong kasing-kasing. Dili ka yun magmalinaw. Ipanumpa ko, Serafim! Og karon niya ang laing sumpay ning mas lahi nga sugilanon. Serafim! Maoy akong nasabtan nga dili pa magamit ni Serafim ang usan niya kakamot. Tungod kay napaso man kini, tungod kay gikuptan man ni Serafim ang mibaga nga puan sa iyang ighabas kay sugo man ni Mikaelo. Sa laing bahin usam, nakaingon ko nga dako gikatabang ang pipila ka mga tao nga naluwas ni Serafim ug iyang gida sa gitaguan namong langob. Apan sila si Doria ug si Basti maglisod yung pagtuod ang akong gisultihan kung unsa si Serafim. Unya mao na lain na matngunan ni Basti nga mibahihi ang kabayo sa gawas sa langob. Nagdali nga migawas si Basti ug mao iyang nakita nga nakapalayo na si Serafim. Si Serafim kadtong misakay sa kabayo, nagpalayo. Nazario! Nazario, may lakaw si Serafim! Si Serafim ka no, bilagaw. Bilagaw ko no si Serafim. Misakay sa iyang kabayo si Serafim. Kusog kaayong may padagan sa iyang kabayo. Abay asa man paingon si Serafim. Nanawag si Nazario. Basti! Nazario!
Basta, si Serafim, misakay sa kabayo. Ay, tuwa na siya. Mauna lay among nakita nga midulhog na siya og layo na kaayo. Palihog ko si Basti. Doria. Unsay among susiho, Nazario? Ang iyang mga gamit. Tanawan ninyo palihog ang mga gamit ni Serafim. Dali palihog. Atuan ninyo ang iyang pahuwayan. Tanawa ko na ba ang dako niyang bag o ang gitawag niyang ighahapas? Nazario! Basti! Wa na'y mga butang na ni Nazario. Hawa na iyang pahuwayan. Hawa na iyang mga butang nga makita diri, Nazario. Lain ang tuyo ni Serafim. Kunon sa magani ang iyang lakaw. Basti! Nagkasulti nami. Matod ko pa niya. Maglisod pa siya kung may gilaraw man gani siyang buhaton. Kamu mismo nakakita sa sitwasyon sa iyang kamot. Sa imong hunahuna og pangagpas, Nazario. Asa ang tumong ni Serafim? Dili kay pangagpas lang. Ang tumong ni Serafim mao si Lucirom. Nahulagway ko dayon si Serafim. Nakusog kayong nagpadagan sa gisakyang kabayo. Nagpangagot ang panagway. Biatbog ang abog sa matag sikat ug kabkab sa mga tiil sa kabayo nga iyang gisakyan. Ug gilamoy siya sa maitong kayong kangit-ngit. Dili ka pa ba matuhog, Nazario? Nazario! Nag-init kong tubig akong ditimplahan og kape para natong totoo ni Doria. Nasabot na mo nga. Taod-taod ka nang na makahigop og kape, Nazario. Nahon magihapon ang kabalaka sa imong naong, Nazario. Tungod kay may kamatayon na si Serafim. Ug dili ka gyud makalaom nga kanunay ba siyang buhi nga mobalik. Nakasabot ko sa imong gibate. Pila pa lang gud ka oras nga may labay nga gikahimamat o giluwas kami ni Serafim. Apan ang among pagbati kaniya. O, Nazario. Dili may makatugot nga may daot ang mahitabo kang Serafim. Sultihan ka lang na ako, ini. Ning panahon karon sa kalibutan. Usa sa gilauman sa mga kalibutanon. Para lang nako. Mao ang sama ni Serafim. Kung mawa siya, kung may daudang mahitabo ni Serafim, unsa man usab ang mahitabo ka nato. Mao lang kini timan ninyo. Nagkanam ug kapigit ang dagan sa kasaysayan ni Serafim. Unsa may atong ikatabang ni Serafim.
May nahibawan ka bang paagi nga katabangan nato siya Nazario? Maora sa mga kong nahibawan ug namatnunan nga wa gyud kita'y ikatabang kaniya. Hinuon, naingunan niya ang iyang kahimtang tungod nato. Tanawa ang atong kahimtang. Tanawa ang atong pagkabutang. Apan dili sa jud musugot si Serafim nga mutabang taniya tungod kanibaw na siya nga wa kita ikatabang kaniya. Kung mao ka na, Nazario. Sa matag lakaw, sa matag biya ni Serafim kanato, duharay atong paaboton. Namulampo siya sa iyang lakaw ug mubalik siyang buhi kanato. Umahimong dili na siya mubalik nato. Kay pakya siya ug napatay sa mga kaaway ng impyernohan. Serafim. Kidamgon ako si Serafim. Ikuha niya nga akong ikahabas ug mikilap ang kahait. Lahi ang kasuwaw sa kahait sa iyang ihabas. Biliyok na sa mag-agi sa pinusila ni Serafim. Hindi masabot ang kasakit. Galamahan Hadi, Galamahan Beelzeba, Galamahan Beelzeba. Gihimo mo na ba ako nga parihas ni Serafim? Sakit. Parihas na bago kang Serafim, dutlan na ug kamatayon. Rodo. Wag ko matug, Nikom. Wag ko matug. Nagbukal lang imong baba, Rodo. Nagagok ka. Naibaw ka na unsay may tabo ni mo kung may bawaan ka ni Lucero. Di na mausap, Nikom. Di na mausap. Ayaw pagsalig sa kamingaw sa panahon. Kung unsa kahilom og kamingaw ang palibot, sama sa atong palibot karon.
Mao sa bagkahilom og kamingaw ang pag-atake sa atong gipangandaman. Ayaw na usba nga natuog ka na ning imong pagbantay din dapita. Usbon mo pagani. Pahibaw na ako silo-silong. Di ka na makakita sa adlaw nga musubang ugma. Di na ka tumausapan ni Kom. Di na. Nakatuog ginay ko na. Kinahanglan magbantay ko. Kuyaw ko na ibawa ni Lucirum. Mingaw o kilom gid kayo ang palibot. Kinahanglan way mahibaw nga may gibati kong dili masabot na kasakit. Ikupo na ko ni. Ikinigi mo kwarto nga akong gibandayan, Lucirum. Nikom. Huwag po magtuog ang gawas ka. Asa ka ba yun? Kung gano'n nagpupo ka ng baga kay habol. May ipamati ka ba sa lawas? Dili ko manutlanog kamatayon, Nikom. Ang panakit-sakit mabakaha, mo'y mudot ako. Mugawas ako kanil. Dami. Lucirum, asa ka? Kuyugan ko ikaw. Di ba na nga akong gisugo ni mo? Huwag ko mong kumpiyansa ni o ayaw kong sunda, Nikom. Klaro kay gipaningot si Lucirum. Kay di ay tinuo sa iyang mga singot. Singot nga ang kulor. Murag ata kay itom. Di lang sa mutugan. Apan mailakayo nga may kipamati siyang sakit. Kasula. Mister, ayokon pa rin ang akong tiil. Lucirum. Akong buhi. Nagtanaw na ko ni mo. Nagpaingon din ako. Maila kaayo nga. Gipukos mo lag-ayo ang imong linaktan. Pero masarasay ka. Doon na kay kipating masakit, Lucirum. Dili ka na makaabot sa adlaw nga magkasangka mo. Isipin. Imatyon ka na, Lucirum. Imatyon ka na. Imatyon ka na, Lucirum. Igo ko lang hinaghiwa ang imong bilis. Kasula. Sultihan na nga! Anam-anam nga musubay ang kala sa akong ighabas. Subay sa imong kaugatan. Dayon
karon muipon kini sa imong mga dugo. Anam-anam nga imong mamatngunan nga murag mga kupok ang imong kabukukan. Hangtod nga anam-anam nga mubiya sa hinay ang imong kinabuhi. Kung ugma-ugmaan ka pa ni Serafim aron mawasan ka. Wala sa'y maabdang buhi nga krisula sa paggitib sa adlaw ugma. Dalawan ka, Lazarom! Dalawan ka mong mga impirnohanon! Dalawan! Murag dunay dagom may supay sa akong kaugatan. Dili na kita magkakita pa Nazario. Nakatagpilaw gyapon ko na, Nikom. Palayo kayo ko isumbong ni Lucerom. Isaan ako nga dili, og di na ako magduka. Di na gyud dili ka si Nikom. Isaad sa nako. Kumausap ka na samtang may kinakubuhi ka pa. Balik sa katarong. Balik na yung mga buhat nga sa impirno, balik pagtuos langit. Serafim! Malugwayan pa sa bagay mong kinabuhi. Kung musulti ka na ako, kung buhi pa ba o patay na ba si Crisula? Samtang kami nadtong higayona, wag yung mga tug. Nagpaabot sa way sigurong pagbalik ni Serafim. Apan di ay ni adtong tungura. Mulukso na sabdi ay si Serafim sa pangpang sa kamatayon. Nunti ninyo palihog ang uban pang mga sumpay ning mas lahi nga sugilanon. Serafim. Sugilanon nga sinulat ni Fermin Colliantes Gomez. Direktor Alcin Abakida. Spinner Nelson Tantano. Recording Engineer Aquiles Session. Og laing dalit kaninyo sa Super Radio Production Center.